ang POI diri isa mayor man jud ang POI. Ikaw mayor, tabangi ang mong pamilya kung tinuod man nga limpyo gyud ka. Wala kay involvement sa kamatayon o wala kay knowledge man lang sa kamatayon sa kung igsuon. Kanang padayon lang ta sa pag-ampo unya. Hagit jud nako ni sa tanang naglingkod karon na nasa posisyon. Labaw na tong mga POI nga unta wa man galing mo involvement sa kamatayon sa kung manghud, labaw na kay halos tanan POI naa sa posisyon karon. So kung tinuod man nga wa mo'y involvement sa iyang kamatayon, pasiklabi mi nga malimpyuhan inyong ngalan. Tabangi among pamilya, ang tanang supporters nga gaampo pakitai. So biit na anak ko. So, mora gina ako pangayo, ma'am, kana hagit gina ko ni sa tanang POI nga naglingkod karon sa posisyon. Ug tinuod man nga wa mo'y appeal o involvement sa kamatayon sa kumanghod, tabangi mong pamilya aron malimpyo sa inyong pangalan, di ba? Tabangi ang among pamilya. Tabangi ang ipa-prove sa mga tanan, followers, supporters ug tanan pa man nagpakahilom nga nagsuporta sa kong igsuon, i-prove sa mua na bago na nga wa mo'y labot sa kamatayon sa kong manghud, diba? Labi nang naa sa mga naglingkod karon sa posisyon, dili man POI o unsa, makita sa katawhan nga wa mi nasayop og pili ninyo nga ibutang diha sa posisyon, kay mas dako mog tabang nga matabangan mi ninyo. Wala akong istorya. Ipakita gid ninyo sa mua nga willing mo nga tabangan ang among pamilya. Butangig kaisog inyong kaugalingon. Kaya nagpabutang man mo alang nga posisyon, dapat mubarog yun mo ug kabaw yun mo, dahil mo kaisog dapat. Kala lang yun. Kaya kung wag yun, ako na magod sa inyong kabahin, POI ko, pero wag yun ko'y gibuhat nga di maayo. Maningkamot jud ko mo reach out sa pamilya, muhatag og tabang para makabot ang hustisya sa kung sa ano ba, labaw na kay ang POI diri isa mayor man jud ang POI. Ikaw mayor, tabangi ang mong pamilya kung tinuod man nga limpyo gyud ka. Wala kay involvement sa kamatayon o wala kay knowledge man lang sa kamatayon sa kung igsuon. Ayaw na mo kamutanan diha nga nasa posisyon. Gihagit gita mo. Kamutanan diha galingkod sa posisyon, tanan-tanan nga pwede makatabang sa mua. Gihagit ta mo. Pasiklabi mi tanan katawhan. Tanan tao nga naminaw og naghandom nga makabot sa kung igsuon ang hustisya. Pasiklabi mi. Tabangi mi nga makabot ang hustisya. Ipa-feel sa mua nga walay dapat ning mahayan nga ibutang ta mo ang posisyon na. Gibutang mo sa katawhan ang posisyon na. Pasiklabi mi. Mora gina akong pangayo ninyo. Kay mas dako manggug tabang ug daghan ta, labaw na kay nakaposisyon mo, daghan ta mong tabang og pangayo gustisya para sa kong igsuon. So gamitan ninyo ng intelligence fund. Suportahi ang mga PNP, kapulisan, para imbestigahan o paspas mga NBI o unsa pa na diha mga ahensya nga makatabang sa pag-imbestigar sa akong igsuon. Kaya dili normal lang yang kamatayon. Dili jud normal. Angay yung istoryahan kamatayon sa kumanghad kay ngano saksi tang tanan og giunsa siya pagbrutal ug walay kalaban-laban akong manghud sa iyang pagkamatay. So, tabangi mi. Kana lang, tabangi mi, o padayon lang kita niyong ampo tanan, o singgit, nga makabot unta jud sa akong igsuon, ang hustisya nga tinud-anay. Tinud-anay nga hustisya para sa akong manghud. Kana ragyod pirmi ang akong gipangayo. Walay lain pa, wala ko'y lain tumong ani akong sigig live diri. Kundili manawagan pirmi og hustisya para sa akong igsuon nga way kalaban-laban gipatay. Gipasaksit ang tanan. Sa iyang kaisog, tabang pagyud ang last niyang na istorya.
So unta lang gyud. Kay kabaw gyud ko nga ang tanan PUI dili gyud ang tanan na involved wala gyud appeal pero possible nga naay knowledge sa pagpatay sa kong igsuon. Kung na-prove sa mo nga mali ang among duda, mali ang among hinala, mali nga wala mo ni reach out, mali tanan ba? Mali ang among pagduda sa inyo tanan. O reminders nga kanang na ako'y pa-contest sa page ni Cap. Ug kinsa to'y willing nga mo appeal, pwede na mo maghinahinay og pasa sa inyong mga entry kay para mahinahinayan na to. Mahinahinayan na to siya og mahinahinayan na to share sa page ni Kapitan Dudong Bukol aron kay ang basihan is 50% sa inyong reactions like shares reactions lang 50% dito may mag-base sa reactions sa mga katawhan kung kisa ti pinakadagang likes or mga likes hearts o unsa pa na og reaction og kuan sa pamilya judge sa pamilya 50% pud ang pamilya magpili kung kinsa gyud ang madaog. So ana 50% para sa pagbuot sa katawan o 50% desisyon sa pamilya. Og salamat kay sa tanan, mag-end ako karon sa akong live kay tungod nagmata na akong anak. So mag-end ako sa akong live karon nga kung banasad, nagmata na sad. So magserbisyo sa ako sa akong pamilya kay unya na pod maningkamot na sad ko ug unsaon pagkabot ang hustisya sa akong igsuon. So padayon na ta sa pag-ampo guys. Padayon ta sa pag-ampo nga unta gyud tabangan ta sa mga taong naaglingkod karon og naglingkod karon og nanghangyo sa ato ang boto sa una. Wa jud unta ta nasayop nga ibutang sila ang mga posisyona. Kay dili lang si Dudong Bukol ang gipusil, kundi si Kapitan Dudong Bukol ang brutal nga gipatay. Isa siya sa kapitan nga nanerbisyo og sakto aning among syudad. Dili lang diri sa syudad na mo ang nakabenepisyo sa iyahang serbisyong tinud-anay, kundi halos tanan walay pili ang iyang pagtabang. Makaboto ba din ng Cebu City? Makaboto ba din ng Kidapawan diri sa Mua? Makaboto ba din ng taga Davao City? Wala siya pili guys, mga taga Bohol, taga Cebu, tanan gitabangan niya kutob sa mga yug tabang niya ug kaya lang jud niya. Mao lang daghan kay salamat ninyong tanan ug padayon lang kita sa pag-ampo. Nga unta dili sa madugay makabot na sa akong igsuon ang tinud-anay nga hustisya. Daghan kay salamat ug amping mo kanunay kung asa man mo karon atong timan-an nga ang Ginoo nara gyapon sa tong kasing-kasing pirmi. Kana lang, daghang kay salamat sa inyong pagpaminaw. May buntag. Bye-bye!